Oh, nabis. Di, okay ra. Ano yung kaday? Pastor man na. Ah, sa ilaw, di na. Mo man ay kinara ang bingka dong. Kaya ang kanang bingka nga dagan kon hunos-hunos man na. Oh, hunos-hunos. Kani, Kana mo na hinurno. Mo may kanang kon, murag bingkas man dawi dong ba? mao day, lahi gyud pagluto ba? Kay hinurno lain kay bahoy, bahong aw kanang kon, kanang hunos-hunos Ang o antohoy. Antohoy. Lain Kani kay wa bahoy. gyud ni antohoy. Wala. Oh, luto na. Kay hinurno matagatag sa kahulma. Bahala dugay mahuman. Init gyud day sa taas ug sa ubos ng bingka. Oh. Muna, mamatay gani medyo. Awagi mo sunod. Kwan, di, gawas sa dong. Di mo mahadros kayo, kay Piro. Mo day. Nay sumusunod ani. Ah, mga bata na mo, mga gagmay. Kamao dito mo. Ay, Ay, kamao na, oy. kamao na oh. Ayo. Hindi mahabang mamatay kay lahaan na may kayo. O ibutang tayo impirno ning ba? Di na kita mahadloks kayo eh kay impirno. Ah, luto na. Perting inita. Kay kayo man lagi. Karon po kitag mga inani ko dili kayo kuan ba? Naman mo mandawi anay god. Puno so awo katot. Nagdadala ka na sambag. Asambag. Oh, kana may sambag anay mo san. Pudas mandawi lagi ning. Ay, naitindahan ba? Oo, gagmay mo to anining. Di man to sila magbarog. Magsisig na ka. Maglingkod sa inita na magyud. Adi mo to. Aka na mo burot na na. Oh. Kayo pa, yung kay, anak, kayo namin ang kada. Oh, din yan. Sunod ko na nga na. Mag-inulat tayo, ikaw pa ko. Kung pagluto ko, ito mag-inulat. Mainit. Dali ra day kay luto no? Paburuton ra. Kainit at may sambag, ang madawi lang ganing. Sila si Kwan, si Luto Aya. no. Saka, panyan magluto. O, sila li si Aya. Ito yung mga anak daga ng gero, sa unang ang kaya. Eh, inatay ka nung duwang. Lagi mo na Yaya. Sa una, dagat kita maninja. Magluto ng alkadaan lang. Magluto. Okay na naroon sa atin. Na, kanagay,